Ang mga panultihon ni Solomon. Ang maalamon nga asawa mopalig-on sa iyang panimalay, apan ang buang-buang nga asawa moguba sa iyang panimalay. Ang tawo nga nagakinabuhi nga matarong nagatahod sa Ginoo, apan kadtong wala nagakinabuhi nga matarong nagatamay kaniya. Ang mga pulong sa tawong buang-buang magpasakit kaniya, apan ang mga pulong sa tawong maalamon magtipig kaniya. Kon wala kay mananap nga igdadaro wala kay maani, apan kon may mananap ka, ug kusgan pa, daghan kag maani. Ang masaligan nga saksi nagasulti sa tinuod, apan ang bakakon dili masaligan. Ang tawong bugal-bugalon dili gayod makaangkon og kaalambisan unsaon og paningkamot, apan ang tawo nga may pagsabot dali rang makakaton. Likay ang mga buang-buang kay wala kay maayong makatunan gikan kanila. Ang kaalam sa tawong kahibalo mo timbang-timbang kon unsay maayo o dili maoy nagahatag kaniyag kahibalo kon unsay angay niyang buhaton. Apan ang kabuang sa tawong buang-buang maoy magpahisalaag kaniya. Daw sa wala lang sa mga buang-buang kon makasala sila, apan niadtong mga matarong nga nagkinabuhi sa insakto, gusto nila nga dawaton sila sa Dios. Ikaw ray nasayod kon unsa ka kamalipayon o kon unsa ka kamasulobon. Laglagon ang panimalay niadtong mga dautan, apan pauswagon ang panimalay niadtong nagkinabuhi sa insakto. Tingali naghunahuna ka nga nagsubay ka sa insaktong dalan, apan padulong di ay kini sa kalaglagan. Matago ang imong kasubo pinaagi sa pagkatawa, apan human sa katawa ana ragihapon ang kasubo. Ana ay gayoy balo sa binuhatan sa tawo, maayo man o daotan. Bisag unsa ray tuohan sa tawong walay alamag, apan ang tawong kahibalo mo timbang-timbang kun unsay husto o dili nagmatngon sa iyang mga lakang. Ang tawong maalamon nagaamping sa iyang kaugalingon ug nagalikay sa kasamok, apan ang buang-buang danghag ug walay pagpugong sa kaugalingon. Ang tawong dalirang masuko makabuhat ug kabuwang. Ang tawong nagalaraw ug dautan kapungtan sa Dios. Ang kasaligan nga saksi nagasugilon sa tinuod, apan dili masaligan ang bakakon. Ang mga pulong nga wala hunahunaa, sa dili pa ibungat na hisama sa espada, nga makapasakit sa pagbati, apan ang mga pulong nga gibalansi kon maayo ba o dili makapahupay. Ang kamatuoran maoy molungtad, apan ang bakak sa kalit lang mahanaw. Panglimbong ang sulod sa kasing-kasing sa tawong nagplanog dautan, apan kalipay ang bation sa tawong nagaplanog kaayuhan. Walay daotang mahitabo sa mga matarong, apan daghang daotang mahitabo ngadto sa mga daotan. Ngilaran ang Ginoo sa mga bakakon, apan kalipay niya ang mga matinud-anon. Ang maalamon nga tawo dili magpasigarbo sa iyang nahibaloan, apan ipakita gayod sa tawong buang-buang ang iyang kabuang. Ang kugihan nga tawo makaangkon ug taas nga katungdanan, apan ang tapulan muburag posisyon. Ang kabalaka makakuha sa kalipay sa tawo, ang maayo na nga mga pulong makapalipay kaniya. Ang tawong matarong makagiya sa iyang higala, apan ang tawong dautan makapahisalaag. Ang tawong tapolan dili makakabot sa iyang gipangandoy, apan ang tawong kugihan maadunahan. Kung magkinabuhi kang matarong, padayon kang mabuhi, ug maluwas ka sa kamatayon.